Hi, si Marang Hilin eh. Hey, good morning. Ako na pud ni si Marang Hilin. Karon di ay tambay sa kudres nangka. Kay basta kamusta na mo diha, kamusta mo tanan? Nakoy gihuwat. Nakoy gipaabot danis nangka. Makita mo kinsa ding moabot. Kay dugay-dugay na po ni sa maka laag danis among opisina. Ang padung mo kung si Zama ng tambay sa kuray karijot. Ato na to kinsa ning mga butang mga kagwanga. A few moments later. Mangita ra kag puro kuno. Kisa ter? Taga maribuhok dai ni. Buhok eh. Sabi di siya mo, madam, sabi pa rin buhok. Ang taon na po. Taga maribuhok. Oh, di ara. Duay. Sang mga magalang ni bay kung taga-asa sa madam. Asli na mas ko ano, taga maribuhok eh. Anong sakay na gina ka? Maribuhok na ito na sila kuan. Masamong ni masungon ni pare. Buti. Nanay. Tas kusina. Suro na ito to. Dumang. Tablagin mo tiri. Ako tir. Tiri. Ano mo? Pagpago. Maging na ragubog ka. Reverse. Tiri no, tiri lagi. Pwede na kita na jud ko ninyo. Kuy naka-video. Ikan mig, tagulayan. Nagilaman. Mga kuan naman sa mga utitid. Ano ba? Utitid nga nagkura ta. Suman po din sinang ko. Di. Di. Kina magawangan. Di. Di mixuon. Si Joseph ni mananghalan. Mo ni England din sure nga si Patingin. Ha. Hello. Mo sige man. Si Manang Helen eh. Bugal-bugalin ning ang pagmangkong utitid. Di na mapitod mo no. Utitid nga nagko. Wa man makit. Kapri demi. Trina. Sanay? Tong kapre. Tapuang anak po na sila. Tapuang anak. Gilaman na. Narahim taon. Taga maribuhok na sila. Patungod po. Mangitas bay ni last kuan. Bay ni. Jinjin. Ano? Ah, Jinjin Oh, ang kita karong na kasanan. Ano una na sila? Una. Ikaw mo kayo umikap ram eh. Ito na po. Ito na pag kuan no? Kuan na pod. Mohang model. Ay, atag na to imong fan, oy. Atag na to imong lipstick. Guman kasi na po yung video. Ah, Utitad ko na may maili eh. A few moments later. Hani maroon? Nasa tika, asang pangitaas ang silpo na. Kaya basig nanay na unda na. Hala. Halaga pod ka ha. Ani ko po ande? Ito yung video. Lagi baon sana. Napikitan. Di Aliana. Di mo maday na. Napikitan ra siguro na. Di mo man. Bagong ligo si Aliana na. Oo, humot na ka. Ano sa ito rin pa ko. Nasa kaya sang patanaw sa dari. Nagubag cellphone si mo mamaday. Haladay. O sige, nagligo ko sa Aliana na. Wasa kay. Basig na napisit na. Yan na, tawag ko na kang mama. Ha? Sa Dilaman. Sa Dilaman, salamat. Bahan ako na.
receiving sa harakang kuan. Tata maganagan sayang ma. Ato bang sa daya, ato cellphone mo ali. Oh, babay sa dang mama. Bye-bye, ma. Bye-bye na yo. Kaya magbinuutan ko dang hita promise. Hatag na yun. Pagtura sa sila. Naku. Hatag na ka na nahilin mo ng cellphone. Yo, ma. Pagtura sa ta. Nagsura sa mo. Na, alya na, bagong ligo. Masig dangitan nagbagong cellphone li. Ha? Ha? Kada pislit ni damo tingog may go to Facebook. Huwag mag-message. Exit ni mo exit mo nga pag exit. Ang sama na. Og na message. Nadal ka. Ma. Ngano lagi na? Nalagi ni napindot. I love you, ma. Lamay hinunalin, na-answer si mo cellphone. Dali ra na makalubat na. Nano na-answer? Naku ni green. Bago na yung cellphone le? Nalagi ni na pistit. Bago ba na? O, dugan-dugan. Ang sama na ngayon, eh. Ano ko na promi? Tabangin sa kuno siya. Luma. Nailin, oh. Para na mag-cellphone lagi. Ang problema sa ako kay na may update ida wan hang update basig ida dito tong i-update. Patawa ka gasub. Di man pato kay bawg na update ba ni dara na may wifi pero ni. Hoy, na mas marami! Wa. Lupi ko lang tiklay. Tiklay dito. Hi. Tiklay o itit mo na di lahi. Asa man ka marami? Upload. Pagwapa na po ka. Sakay taw ko ngalya na. Nasa na po doon? Paabon mo sa tayo marami mag-upload. Paaba na, mga tuklas karupina. Muban ka tay. Tuog na lang adto ni lagi. Muban ko na isang rupina kay matanaw. Tulen kara. Nay! Muban na po sa tay. Di po marami, mga sila rupina. Nay! Pag ako nailin, Di ba sanay mo sugot? kaya ko do. Ang tung sapa. Nailin. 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 Oh! Ako, muwan ko na yun. Nakaw na sa prami ka, di ako katong taprami. Nakaw na, nabrang yung taprami rin eh. Ano? Tao, matakbo mo mabalik. Hindi na masuko lagaw. Nakaw kayo na pagwapa na, kay mo man, mo ni mga tuglasang, ang pagwapa di ay. Di na ma-order ako kay naaman ni SP8. Ano masulog ang naon. Na-order ko na, na day pa-order nga SP pod. Sama na. Si tatay pod, pa-order eh, kay mo ba na hindi mo. O di rerong rakag. Puti ni. Kung sa itong ipa-vlog ni mo mga sabon, Sabon sa? inastiri na, tulo ka box, pa-vlog, pang nudnud. Sabon? Rejuvenating ang sa to. Ko kay bawda ron. Nadatuang talaga ng huling kay mga adun takon, sa hindi ko na kay vlog pa. Huwag mo ko yung taya. Bawda ron, hani ron. Saan di mo po na ng hid-hid? Si Brami, mo na mang make up, magaskas ng lugma. Matong itawag na. Kung ka balik kasal. Sampay ka sa lugma? Isa man. Nak-nak. Adik ko. Tikler ang sabot. Si Tiklay, arang buti amang Tiklay no? Nas, Brami mo na magdakag silupin Brami. Kura. Magdakag silupin ba? Sidlag bring home. Ikaw rin magda. Hindi mo kumuban. Muban di ko ni mo. Anak ko si Sami. Hawilabot ni Sami og si Itit. Suon man. Lahira. Kaso sa dito pa. Sabado. Sabado man tiyo. Titit pag kasun. Si Dinidin lang. Oh, ingat man ang titit. Si kaog ba si Kuan? Nak-nak. Nak-nak, it-it, din-din. Nagluto kami ngon. Nak-nak, it, din. Nabay. Loy-loy, ang si Loy-loy. Loy-loy. Di mo man it kasun. Adi palagi ang si Loy-loy. Agmangan, Manila, dadong, duha-duha. Nasa na eh. Apo na sila pagwapat, prami. Manay. Sila na. Ako tapos. Makita ko no. Ado kay pang tiguang ni day, madaot agi mong wait.
Patiguang ko nung isang pang lipstick. Kasun si Kuan. Kisan ta pura mi, damo nang gwapa na lakaw. Ano ka mga toy mo simod? Amin na daan kay mura ka umangkas siya. Amin ko. Mo amin ako siya pa amin na. Laman. Ang sili ali na problema ng cellphone lagi nay. Nari ko ni magsabat-sabat. Ano ba na mi? Wala na tanang pangilay og kuan, plastic nga pangilay. Yan, ako mo balik ka. Balis, hindi ka manintan nga balis. Matun katudan sa ning bali. Asiri nay. Natood lang mo ko itong ano, sa stiri na na. Kay? Balhin na lang doon na ako, balhin doon mo siya. Na. Hindi ko na stay rin ay. Grabe na po ng katao na. Kay? Ingaw nga, nasa. Walo na lagi kadlo ili ko. Sa, so pambakan pura mi. Wal-wal na ka nga. Doktor nga, kaligo ka na adlaw. Hindi madi man saan man di man maligo. Liwat man ang tatay. Goro-goro lang adlaw. Si tatay sa unang himduman liwat ni Patumi. Si Patumi sa una di kaso hingaligo. Gay ko gatas ako nga lay. Na? Ano man? Yes, na paro, pati belang atas. Really din baroy. Tatay? Really. Ngam day? Bukoy pagaling? Yawa, kita ha. Hi, si Manang Hilen eh.